Sinugbuanong binisaya. Letrang S. Letrang S. Nga adunay tingog nga S. Unsa ra gudtoy tingog sa letrang S? The S says S. The S says S. Every letter has a sound. The S says S. Siko. Siko. Ang siko nagsugod sa letrang S. Siko. Sudlay. Sudlay. Ang sudlay nagsugod sa letrang S. Silhig. Silhig. Ang silhig nagsugod sa letrang S. Silhig. Sapa. Sapa. Ang sapa nagsugod sa letrang S. Sapa. Sando. Sando. Ang sando nagsugod sa letrang S. Sando. Sorbetes. Sorbetes. Ang sorbetes nagsugod sa letrang S. Sorbetes. Letrang S. Unsa ra gudtoy tingog sa letrang S? Mga hulagway nga nagsugod sa letrang S. Siko. Sorbetes. Sando. Silhig. Sapa. Sudlay. Sapatos. Sapatos. Ang sapatos nagsugod sa letrang S. Sapatos. Sibuyas. Sibuyas. Ang sibuyas nagsugod sa letrang S. Sibuyas. Santol. Santol. Ang santol nagsugod sa letrang S. Santol. Saging. Saging. Ang saging nagsugod sa letrang S. Saging. Saya. Saya. Ang saya nagsugod sa letrang S. Saya. Samad. Samad. Ang samad nagsugod sa letrang S. Samad. Letrang S nga adunay tingog nga S. Mga hulagway nga nagsugod sa letrang S. Samad. Saya. Santol. Saging. Sibuyas. Sapatos. Mao kadto ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang S. Sundalo. Sundalo. Ang sundalo nagsugod sa letrang S. Sundalo.
salag, salag. Ang salag nagsugod sa letrang S. Salag. Sanina, sanina. Ang sanina nagsugod sa letrang S. Sanina. Susi, susi. Ang susi nagsugod sa letrang S. Susi. Simbahan, simbahan. Ang simbahan nagsugod sa letrang S. Simbahan. Sagbot, sagbot. Ang sagbot nagsugod sa letrang S. Sagbot. Sampagita, sampagita. Ang sampagita nagsugod sa letrang S. Sampagita. Ang sampagita mao kini ang atong pambansang bulaklak or ang atong nasudnong buwak. Sampagita, sampagita. Letrang S. Mga hulagway nga nagsugod sa letrang S. Simbahan, sanina, salag, sagbot, susi, sundalo, sampagita. Unsa man ni ang inyong makita nga re? Ang halas. Ang halas, ang iyang tingog kay pareho sila og tingog sa letrang S. Ang ilang tingog unsa ra gud to ang ilahang tingog? Ang tingog sa letrang S? Unsa nga litra ang nagsugod sa mga musunod nga hulagway? Otro. Unsa nga litra ang nagsugod sa mga musunod nga hulagway? O kining pinakauna, kining buwak, unsa man ni siya na buwak? Sampagita. Unsa kaha na litra nagsugod ang sampagita? Okay, very good. Ang sampagita nagsugod sa letrang S. Sunod. Ang sibuyas. Unsa kaha nga litra nagsugod ang sibuyas? Okay, very good. Ang sibuyas nagsugod sa letrang S. Sibuyas. Sampagita og sibuyas nagsugod sa letrang S. Butangi og check ang hulagway nga nagsugod sa S og ikis kung dili. Tro. Butangi og check ang hulagway nga nagsugod sa letrang S og ikis or X kung dili. Okay. Ang talong. Unsa kaha ni ang talong? Check or ikis? Nagsugod ba kaha ni ang talong sa S? Okay. Dili. X ang talong. Sunod. Ang sudlay. Okay, very good. Ang sudlay nagsugod sa letrang S. Sunod. Ang lamisa.
Asa kaha ni na litra, unsa kaha na litra nagsugod ang lamisa? Sa S ba kaha ni? Okay, wrong. Wala siya nagsugod sa letrang S. Sunod ang silhig. Nagsugod ba kaha ni ang silhig sa letrang S? Okay, very good. Ang silhig nagsugod sa letrang S. Sunod, ang hari. Asa kaha ni ang hari? Nagsugod ba kaha ni siya sa letrang S? Okay, dili. Wala siya nagsugod sa letrang S. Sanina. Sanina. Nagsugod ba kaha ni ang sanina sa S? Okay, very good. Nagsugod siya sa letter S. So, ang mga hulagway nga nagsugod sa letter S, mao ang sudlay, silhig, ug sanina. A, a, a. Hmm, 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 hmm. A, ma. A, sa. Sa, ma. Okay, nang hinaot ko nga aduna kamoy nakatunan. Daghang salamat.